Kini ang atong tulumanon, ang kalibutan ni Puloy. Sa diha pa ko sa tiyan sa akong nanay, gipanamkunan ako hunsoy ni tatay. Sa dihang natawo na, gibunyagan, ginganlag Puloy kay liwat man sa hunsoy. Ang kalibutan ni Puloy. Ayaw, sakit kay gyud. Wa ko igsuon. Wa ko igsuong amaw. Ako amaw gyud. Di man ko amaw, no. Kiniangin mo. Agay. Kita ko ayaw. Ayaw lagi, uy. Ang igsuon baya ta. Wa ko igsuong amaw. Ug karon-karon dayon, mulayas ka niining panimalay. Gikaulaw ka na po. Layas! Ako? Ang ako layas, no? Asa man ko padulong? Wa man ko balay didto unahan. Naa man ko kaon yun. Igsuon gyud ta gyud. Wa ko igsuong amaw. Uy, giunsa ba na nimo ang imong igsuon? Unsa ba kang imo manang gikulata? Ayaw pagsamok-samok, lo. Kay gikaulaw ko kini nga tao. Bisag unsaon pa nimo gikaulaw nimo, kay imo gyud ang igsuon. Igsuon gyud mi, Lodo. Igsuon gyud mo, igsuon gyud mi, no. Wa ko igsuon nimong amaw. Busa, layas. Layas din. Iuban ang imong anak nga mga amaw sa Taploy. Asa man ta padulong? Palayason naman ta ni Angkol. Piton, Puloy. Paploy, at nga magkapadulong. Ay, pagkaluoy pa po ning akong mga apo, ay. Ala, sige. Adto lang mo sa akong payag. Adto sa mo puyo. Samantala, nga gisapot-sapot pa ning imong igsuon, Puloy. Dito gyud ko imo payag, Lono. Na ay pan dito, lo. Oh, hatdan na lang mo pan dito. Sige, lakaw na mo. Adto na ta badin jud, naknak yun. Nato na ta, Paploy. Kay basig maapil mi dinhi. Hala, palayas mo. Wa mo'y mga buot. Ay, pagkatao pa mo ning kalibutan. Layas! Layas na lagi mi. Adto na gyud mi gyud. Salamat ko mo, ha. Mao to, higala ang usa ka tulumanon, ang kalibutan ni Puloy. Thank you everyone. Sa sunod higayon, sumpayan pa to nato, no? Usa ka sugilanon sa kalibutan nga gipakaubos sa mga tao tungod sa sitwasyon sa iyang pagkatao nga ingon ana siya apan adunay kasing-kasing nga masakitan. Bye-bye sa sunod nga episode.